8 ka mga opisyal ug 47 ka mga pulis sa Central Visayas gilabay sa Luzon ug Mindanao. Mga politiko ug negosyante ang sunod nga target sa Oplan Tokhang sa kapulisan. 12 ka mga tao nadakpan sa anti-illegal drug operations sa dakbayan sa Cebu, Lapu-Lapu ug Talisay. May hapon Cebu ug Kabisayan. Ang aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Usa ka limpos ang miigo sa South Bus Terminal pasado alauna karong hapon. Sa Facebook post ni Joey Herrera, gipanglupad sa alimpos ang mga tents alang sa mga pasahero. Duha ka mga empleyado sa South Bus Terminal ang naangol human na humno ang usa ka tent. Laing kabahante ang gilupad sa alimpos sa gitason nga 5 feet sunod sa 5 ka segundos una natagak sa yuta. Nakaangkon og mga garas ug gisi sa kalsones ang lalaki. Aday nana. Siyam ka mga tao na dakpan sa anti-illegal drug operation sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinigyaksyon na ni Ninyo Libona. Sunod sa duha ka semana ang gipanid-an sa kapulisan si Ruina Garcia na taga urban kay Mituhan Barangay Basak Lapu-Lapu City og nadakpan sa Baybast kagabi. Uban sa nadakpan niya ilang kauban sa pagpamaligya og Cebu nga sila Jan Lindel Ponce og Alan Keralyon. Matod ni Espion Miguel Romas Jr., wala si Ruina sa ilang listahan sa mga drug pusher apan kanunay sila makadawat og reklamo sa iyang illegal nga kalihukan. One reported is barangay. Niya gireport sa dun sa MOA. Tapos ikandakta ni siya mga 2-week surveillance. So, kinis lang duha. Mamarok kayo ni. Gipang himakak ni Ruina nga namaligya siya og ginadiling drugas. ₱200 nga baybast money, ₱500 nga halin sa Cebu ug 18 ka gagmayng pakete sa Cebu nga nasakmit sa kapulisan. Samtang laing 6 ka tao na sikop sa baybast operation sa City Intelligence Branch sa kapulisan sa Lapu-Lapu City sa Purok Super Sunlight Barangay Babagdak Bayan sa Lapu-Lapu. Nadakpan sa mga sakop sa ECT Intelligence Branch Lapu-Lapu City sila si Mark Anthony Gasmin versus Binje og ang subject sa baybast nga si Carlos Pahugot Jr. alias Killing. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang 11 ka gagmay pakete sa Cebu nga mubalor og kapin 10,000 pesos, kwarta og ang 200 pesos nga baybast money. Si Pahugot alias Killing nibalik og pagpaligya og Cebu human kini mo surrender sa operation Tokhang. Loaded ni siya sa atong watchlist. Ato siyang nadakpan tungod kay ni surrender and then nibalik pod siya og negosyo na pod, so usa sa atong mga priority, so we able to arrest him. Ang dinakpan miangkon nga iya ang nakuha nga Cebu apan gimakak ni ini nga nibalik siya og pagpamaligya. Yo gamay ron sir, ha mao ra to sir, mao ra to ano ni maligya man kagbalay tong si diri nga ikaw ni surrender na ni kamo sir kanang sa katong wala na ko dyan sir, pag surrender na muna. Nasi, sila bulig dyan sir, ako kung medyo panggingahan dyan sir. Pero ano yung kamamalay ko paninda? Ala. Laing nasikop sa baybas operasyon sa sityo DM di Mataga, Barangay Poblasyon Dakbayan sa Lapu-Lapu, sila si Henry Puliran o Concepcion Prias. Sa operasyon nga pinangluhan ni Police Chief Inspector Mark Gipter Sukalit, nakuha gikan kanila ang pinakiti sa Cebu nga mutimbang sa 12 gramos nga mubalor og kapin usa ka gatos kalibo ka pisos. Lakip sa gidakop ang inahan ni Concepcion Prias nga si Lolita Prias tungod sa kasong obstruction of justice human kini mibabag sa operasyon sa mga pulis ug nakuhaan og kwarta nga kapin sa usa ka gatos kalibo ka pisos. Si Lolita giila sa mga pulis nga tigkulikta sa halin sa Cebu sa iyang anak nga si Concepcion Prias. Later, pag aresto na to sa iya ha, na doon siyang girikisa, ato nakita ang bulk of money, ang kwarta, and then, atong gipangutana, dili niya ma-justify ang kwarta ng ato kadaghan. Accordingly, ang iyang allege is halin sa utan ng iyang gibaligya. But, according sa itong information, involved siya sa pag-collection. Gihimakak ni Nanay Lolita nga siya ang kolektor sa halin sa Cebu sa iyang anak ug matud niya ang kwarta nga nakuha gikan kaniya halin sa iyang pagpaninda.
Dili itong dili itong kolektor, sir. Isang pagpatiyon ko nila, dili itong ko. Ayun itong ko nilag apil-apil ko, dili itong ko kolektor. Ako silang pungutan on ron nga digin taon ko, ilintan ko niya apil. Kaya nagdininyos, magiging ko pangita in taon. Kamura, wag ko kay bawa anak. Apa na mga dinakpan, may makak sa pasangil nga dili ila ang nakuha ng mga syabu. Wala, iba ko nakuhaan kayo. Nagpa-repair ba ko dito sa silingan ng buwan? Tab. Dito ako, okay, gigi. Dito ako, Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. 8 ka mga opisyal o 47 ka mga pulis sa Central Visayas ang gi-reassign nga to sa Luzon o Mindanao. Sila gituuhan nga nalambigit sa operasyon sa gidili nga drogas. Kinigyaksyon na ni Leslie Caminada Vestil. Kaya naman natin, kahit na marilib ang buong Region 7, basta malinisan yung PNP. Di mabalaka si Police Regional Director Nolly Talino kung kuhaan siya o pulis sa Central Visayas. Tud kay matud pa, di ra kini makahamper sa operasyon sa kapulisan. Ang PRO 7 nakadawat og order gikan sa Camp Crame nga nagbalin sa mga pulis ngadto sa Autonomous Region of Muslim Mindanao o Cordillera Province. Ang mga pulis gituhuan nga adunay kalambigitan sa gidli nga drogas. Miabot og 55 ka mga pulis ang gipangtangtang sa ilang katungdanan. Upat ni ini adunay ranggo nga superintendent, upat ka chief inspectors ug laing 47 ka pulis. I presume may mga personnel tayo dito na may mga derogatory records at ito yung na-validate at doon sa Camp Crame at kaya na-issuean sila ng order. Mato ni Talino, di siya mabalaka o gamay na lang ang mahabilin sa pulis basta malimpyuhan lamang ang kapulisan sa Police Regional Office 7. Alang kaniya, mas maayo nga magbilin siya o gamayng pulis kaysa daghan nga naghugaw-hugaw lang sa ilang organisasyon. Nang matira dito, konti lang, basta matitino yung mga pulis na kasama natin dito sa Region 7. Kini mauna ang ikaduhang higayon nga gipanglabay ngadto sa Luzon ug Mindanao ang mga pulis nga gituhang nalambigit sa operasyon sa gidili nga drogas sukad sa paglingkod sa katungdanan ni Chief PNP Ronald Bato de la Rosa. Kalabot kini silang nagpadayon nga internal cleansing sa Philippine National Police. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay, tulo ang nadakpan sa gihimo nga bypass operation sa kapulisan. Kinigaksyon na ni Ninyo Libona. Unang gidakop sa mga sakop sa Mabulo Police Station ang subjects ilang bypass operation. Pasado alauna kaghapon sa hapon dito sa Abilia Street, Barangay Los Dakbayan sa Sugbo. Ang dinakpan giilang nga si Geraldo Regner, 34 anyos, nga nagpuyo sa maong lugar. Siya nakuhaan sa 7 kagagmayng pakiti sa Shabu, kwarta nga 400 pesos ug usa ka gatos nga bypass money. Nakuha usab kaniya ang kalibre 45 nga pistola uban sa tulo ka bala niini. Si Regner anaa sa barangay watchlist ug ikaduha na kini niya nga pagkasikop tungod sa paghupot ug pagpamaligya og ginadiling drugas. Matud pa nakadawat og impormasyon ang Mabulo Police Station gikan sa hotline sa 888 ug 911 didto sa kauluhan. Dunay mitik sa hotline nga nagtudlo ni Regner nga namaligya og syabu sa ilang barangay. Si Chief Inspector Jacinto Mandal, hepi sa Mabulo Police Station mibutyag nga ilang giverify ang nadawat nilang impormasyon og ilang nasuta nga positibo ang report. Sa ilang gipahigayon nga operasyon tokhang sa may PC Health og Sityo Maracas Barangay Lahog Dakbayan sa Sugbo, ang mga misurinder mitudlo kang Regner nga ilang palitanan og syabu. So atong gibalidate, so there is a positive result that the subject person engaged of selling prohibited drugs in Barangay Luz. Apan ang dinakpan may makak sa pasangil, ugwa mo ang kon sa syabu nga nakuha gikan kaniya. Bugtong giangko ni ini ang armas nga nakuha nga matud pa di pa nag-iya sa iyang higala. Armas ron, sir. Armas ra? Ang drugs? Hindi naman ako ang drugs, sir. Laing duha kalalaki na sikop atol sa bypass operasyon sa mga sakop sa Talisay Police Station. Pasado alas 8 kagabi sa Ramuna Village, Barangay Dumlog, Talisay City. Ang dinakpan, giilang nga si Ronald Canida, 46 anyos, nga subject sa bypass operasyon. Og ang bata-bata ni ini nga si Christopher Lariusa, 40 anyos, nga nagpuyo sa maong lugar.
Nakuha gikan kanila ang pinakiti og binultong shabu nga motimbang sa dul-an 20 gramos nga mukabat kapin sa 200 mil kapisos og ang 500 nga buy-bust money. Nakadawat og report ang mga pulis sa pagpaninda og shabu ni kanida, hinungdan nga ilang gipaygayon ang buy-bust operasyon. Ilang nasayran nga ang shabu nga gibaligya ni kanida gikan sa barangay Tangki Talisay. Nakonsumate ang buy, mo ni na dakop na mo siya. Mo ni nakuha na mo nga kuha niya evidence. Gamit na mo ang kaning kuhan, buy-bust money. Unya, during sa mo ang buy-bust operation, nakitaan sa nila mo iyang associate. Nga most probably, usanis mo tabang niya o repack siguro, o kaya kanil, i-repack pa man kuno niya. Kaya comments na sir. Wala kay comments. Unya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Gitugyan ngadto sa nag-imbestigar sa kamatayon sa pulis sa Cordova ang cellphone niini alang sa forensic examination. Gilauman nga makakuha sila og impormasyon sa cellphone nga may kalambigitan sa kamatayon sa pulis nga unang gikataho nga na missing. Kinigaksyonan ni Ninyo Libona. May patimaw sa buhatan sa Provincial Investigation and Detective Management Branch kagahapon sa hapon ang igsuon ni P.O. Ryan Kasiban aron sa pag-turn over sa cellphone sa biktima human kini makit-ini atong Sabado sa hapon duol sa Penimalay niini. Ang igsuon sa biktima nagkanayon nga ni anang Sabado sa buntag gipangita sa mga pulis sa Cordova ang cellphone sa biktima apan iya kining giingnan nga wala pa mapalgi ang cellphone. Nagpatabang siya sa iyang mga anak ug sa mga silingan aron sa pagpangita sa cellphone. Apan dihang nakitaan, wala kini SIM card ug battery kay matud pa gibalik ni Kasiban ang SIM card. Gumikan kay daghan ang manawag ug gipuspos ang cellphone niini. Gumikan sa kahadlok sa igsuon ni Kasiban nga maangin si tabo, milarga kini paingon sa buhol kauban ang iyang amahan. Ni anang Domingo sa udto, iyang napalgan nga nasulod di ay sa iyang bag ang cellphone. Sa kabalaka, ilabi na kay wala usab kini mahiluna. Midagop kini sa Katigbian Police Station sa Bohol niya ng Lunes sa buntag aron sa pag-turn over o keep sipping sa cellphone. Nagpatabang usab siya kung asa siya mudagop tungod sa iyang kahadlok sa iyang seguridad. Si PO2 Vicente Garcia ang investigador sa Katigbian Police Station mao'y mi-escort sa igsuon ni PO2 Ryan Kasiban paingon sa dakbayan sa Sugbo. Gani nagpanagana kini sa pag-uli sa Cordova o pag-turn over sa cellphone sa Cordova Police Station, ilabi pa kay wala pa mahibaw iya hinungdan sa kamatayon sa iyang igsuon. So mo itong kong advisan nga ipapauli sa kuhan, ipaturn over sa Cordova ang cellphone niya kay mura man o nang paghadlok siya nga muuli dali sa kuhan, Cebu, Cordova, kay papalay siya kay baw kung unsay hinungdan sa kamatayon sa igsuon. So nagpanagana siya mo to nga dito sa niya gi passive keeping ang cellphone sa to ang position. Ang investigador sa PIDMB nga si SP1 Ronel Montañez mibutyag nga ilang isubmit sa cybercrime laboratory ang cellphone alang sa examination. Money ato ning isubmit sa cybercrime for another process. Ang igsuon kinsa nagdumili sa pagpaila alang sa iyang seguridad dili mo tuo nga magpakamatay iyang igsuon nga pulis. Matud niya, ilang mga silingan nakabantay nga wala mahiluna ang biktima ug nagtuo nga ginerbiyos tungod sa mga tawag sa iyang cellphone. Mitug-an usab kini kaniya nga nakadawat og hulga ni atong dunay kasuko kaniya nga dunay kalabutan sa iyang trabaho. Ako murag na obsikuan ako sa kumaguang kay mga silingan namo nagsistorya nga kuan pagdayeng gikan sa kumaguang murag di man siya kuan gid pero nagid siya kuno sa nervous kay daghan si panawag wa. Pero ginirbis, gigun na siya. Tapos panawag. Panawag ang nagsulti. Ako kong silingan na ako na'y kuyawan ko na yung magawang kay naisip panawag cellphone. Nisulti man siya na ang nais kong papa nga doon ay gulat ko na si Kwan ba nga. Nanawag na gulat ko na siya. Yeah. Ningas papa nga, unsa man ang kuanan ko nang unsa man ang kuanan igrahang gulat niya sa partir kong sa trabaho. Doon ay dakup. Nadakpan niya, anak. Daghan ko nung nasuko niya ba? Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Mga politiko o mga negosyante nga nalambigit sa gidili nga drogas mo'y sunod nga target sa kapulisan sa himuon nga Operation Tukhang. Ilang gipangandam karon ang himuon nga Operation Sulud sa mga subdivisions. Kinigi-action na ni Leslie Caminada-Vestil.
Adunay special team nga gimugna ang kadaguan sa Police Regional Office 7 aron mo imong patuman sa modified o plantukang. Matod pa ni PRO 7 Regional Director Noli Talino, ang special team mo focus sa mga high profile nga personalidad na lambigit sa illegal nga drogas nga ana sa ilang listahan. Ang modified o plantukhan team mo'y mubisita sa mga pribadong lugar sama sa subdivision o mo'y manuktok hangyo sa mga taong nalambigit sa drogas. Dugang panitalinyo, gifinalize nila ang mga mechanics alang sa paghimo sa o plantukhang sulod sa mga subdivision. Nagkaroon na tayo ng initial meeting dito. At pag na-formalize yung ating mechanics dito, tuloy-tuloy na ito, umpisa na natin. Aduna sila listahan sa mga high-profile personalities nga naglakip sa mga politiko o negosyante nga nalambigit sa gidili nga drogas. May bahad si Talino nga wa sila piliun, bisan og si kinsa pa ang ana sa listahan. Matod pa ni Talino, usa sa naghatag kanila og mga pangalan, si Franz Sabalones nga misurrender kang PNP Chief Ronald Bato de la Rosa. Wala tayong pipiliin dito, no? Kahit celebrity man, policeman, elected official man, isasama natin dito sa Tokhan. So, sa listahan nyo, May mga mangilang-ilang doon, ano, pero ibabalidate pa rin natin ito at isasubject natin sila sa Tokhan kung talagang confirm. Pero wala tayong pipiliin dito. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Taktakon sa Police Regional Office ang pulis nga gireklamo nga ng lugos sa usa ka babae. Matod ni Police Regional Office 7 Director Noli Talino, matangtang sa serbisyo si PO2 Ronnie Caballa sa higayon nga mapamatud-an ang reklamo batok kaniya. Usa ka babae midangop sa Regional Office human gidismiss sa fiscal ang sumbo nga iyang gipasaka batok sa pulis. Ang 30 anyos nga babae mireklamo nga gidala sa pulis sulod sa usa ka motel ug gipahimuslan. Matud ni Talino, gawas sa kriminal nga kaso, mag-atubang usab ang pulis o kasong administratiba. Yes, na-charge na yun, criminally, ano. And administratively, pina-charge natin siya. At na-pre-charge na siya yung pulis na yon. At lahat ng paraan para ma-dismiss tong pulis natin, gagawin natin kung talagang ginawa niya yung rape na yon. City Hall, may turn over sa pipila ka mga armas nga may expire na ang lisensya ngadto sa kapulisan. Samtang giklaro usab sa Police Regional Office nga nakadawat sila og memorandum gikan sa City Hall sa pag-uli sa mga sakyanan sa Dakbayan sukwahi sa gisulti sa City Hall. Kinigaksyon na ni Leslie Caminada Vestil. Kapinubenta ka mga armas ang nadawat sa buwatan sa Firearms Explosive and Security Group Section gikan sa Cebu City Government kansa mga lisensya may expire na. Una nang nihangyo ang buwatan sa PRO 7 sa pagtugyan sa mga armas nga gipanagiya sa Dakbayan sa Sugbo sulod sa 15 kaadlaw samtang giukay pa ang pag-renew sa lisensya. Matod pa ni Chief Superintendent Noli Talino, tabangan sa FESAGS ang Cebu City Government sa pag-asikaso sa mga dokumento aron ma-renew ang lisensya sa mga armas. Dapat i-renew nila yung permit ng mga firearms na to at ibabalik naman natin sa city government. Sila yung mag-process? Tutulungan natin sila. Silang mag-process at tutulungan sila ng FESAGS natin. Sa laing bahin, gihimakak ni Talino ang gipadayag sa General Services Office nga way order ang mayor nga i-recall ang mga sakyanan sa kapulisan. Matod pa ni Talino, nakadawat siya sa memorandum sa pag-recall sa mga sakyanan, hinungdan nga ila kining giuli. Meron nga silang memorandum eh. Diba? May copy ako doon sa opisina, binigay ng city director. Nire-require sila na ibalik at hinold yung intended for a city police office. Hinold na nila. Yung gasoline? Hindi, yung mga sasakyan. So, kaya nga nagbalik sila ng sasakyan. Wala kaming rason kung bakit hindi ibabalik yung sasakyan. Kung walang order, bakit namin ibabalik? Kailangan namin sa aming trabaho, di ba? Matod ni Talino, wa siya mahimo sa desisyon sa Napulcom sa pagtangtang sa deputation ni Mayor Osmeña apan katungod sa mayor ang paghangyo nga ibalik kini. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5.
Gipaspasan na karon sa Department of Health ang paghatag og rehabilitation program alang sa kapin 70 mil ka drug surrenderies sa Sugbo. 5 million budget alang niini mauna lang ang gipaabot sa maong ahensya. Si Jinky Rusit sa report. Wa miuyon ang Department of Health sa gipresentar nga short-term solution sa ubang mga ahensya sa gobyerno atul sa gipatawag nga Interagency Coordination Meeting may labot sa paghatag og drug rehabilitation program sa mga drug surrenderies sa rehiyon. Alang ni Dr. Dino Caing, mas maayo kung ang long-term solution ng ilang buhaton alang sa 76,000 drug surrenderies sa Sugbo. Nasuta sa DOH nga misugwak na og maayo ang duha ka mga government-run rehab centers, busa kinahanglang has-haso nila og maayo kung kinsa lang sa mga drug dependents ang angayang isud sa rehab o kahaipaubos sa community-based rehab programs kun outpatient. Sa tibuok ihap, 10% niini kung 7,000 ka drug surrenderies ang nakinahanglan na og immediate care, apan problema lang kay wa nay kabutangan ang gobyerno para kanila. We agree to disagree. Kaya ang Cebu has their own protocol na di-present nila in kontra sa amo sa Department of Health na kuhang. Kaya murag ang ila reason was that ang exigency of the problem na kuhang ng Cebu. No? So di na sila kahuwat sa DOH na mag-impact. Mato di Caing, gilauman nga ma-release na ang 5 million nga pondo alang sa rehabilitation program karong buwana. Tinguha sa DOH nga matambalan sa hingpit ang adik na kaayo sa droga, mapa-outpatient man o kadtong nagkinahanglan og admission sa center. Awhag sa DOH sa mga LGU, tabangan ang ilang mga drug surrenderies sa bisan unsang after treatment nga pwedeng mahimo nila sama sa counseling. So ang kinsa may mo counsel, so ka nang mataw sa local government, is the doctors, the nurse, the social welfare, may amo di train, may mag-counsel. 4 months, that's 91 sessions, mag-attend sila. Makig-alayon sab sila sa kadagkuan sa militar, alang sa plano ni President Duterte nga magkuha og gamayng portion sa mga kampo aron magsilbing drug center sa mga surrenderies. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mayor Tomas Osmeña mipadayag nga mangulo sa Police Coordinating and Advisory Council sa Dakbayan sa Sugbo human gitangtangan sa deputation sa NAPOLCOM sa pagdumala sa kapulisan. Kinigi-aksyonan ni Ryan Sorote. Human pormal nga mihangyo si Vice Mayor Edgar Labella nga i-reconvene ang Police Coordinating and Advisory Council sa Dakbayan sa Sugbo, Mayor Tomas Osmeña mipadayag nga siya'y mangunay sa pagpangun ini. Si Labella ang kanhinango sa PICAC sa miaging administrasyon human gi-appoint ni kanhi Mayor Michael Rama. Ubos sa ordinansa nga nag-umol sa PICAC, ang mayor mo ang chairman sa council at mahimo kini nga maka-appoint og representante. Yes, I will be heading the PICAC. Soon. You know, it's just the peace and order council. It's supposed, let me put it this way, I'll just be a facilitator. I will not be a commander. I will just facilitate. Murag chairman of the board pa. I will just preside. Gawa sa PICAC, si Mayor Osmeña usab ang mangu sa Peace and Order Council, diin sakop usab ini ang PICAC. Ang PICAC, gilangkuban sa National Police Commission, Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, og National Bureau of Investigation. Sakop usab sa Peace and Order Council ang National Police Commission nga nagtangtang sa gahom ni Osmeña pagduma sa kapulisan. Ang composition sa kuan ng Peace and Order Council mura ko pare mura kuan dako-dako siya no dunay mga kapitan itong national agencies concerning sa law enforcement. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka pundok tukuron sa Kapitolyo alang sa pag-atiman sa mga problema nga gidangatan sa provincial jail. Kinigi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Sa nangaging mga adlaw,
Gipahibaw ni Gobernador Junjun Davide III nga mo-issue siyang executive order aron tukuron ang task force aron matutukan ang problema sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Gumikan kini sa mga kontrobersiya nga giatubang sa pagdumala sa bilangguan nga naglakip sa negosyo sa drogas sa bilangguan, pag-iskapo sa mga piniriso, paghatag og pabor sa mga adunahan nga piniriso. Kaganyang buntag, nagtigom ang membro sa task force CPDRC nga gilangkuban sa pipila ka department heads sa Kapitolyo nga gipanguluhan ni Attorney Mark Tolentino. Sa maong panagtigom sa task force, unang hisgutan ang mechanics unsay unang lakang nga himuon. Ang public information officer nga si Jason Monticlar ni ingon nga nagunang problema sa maong bilangguan ang gikinahanglan matagad dayon. Now, ang task force, as far as I know, is dili lang siya exclusive niya ng mga members nga gi-mention diri. Open pa siya sa uban pa nga mga posibleng awago na to nga makatabang consultants or any other government agency nga pwedeng maka-aid sa giumol karon ni Governor Davide. Lakip sa naglangkob, mao sila si Bobby Legazpi ang head sa CSU, Bobby Nacorda head sa Human Resource, John Sepe head sa PGSO, ug ilang chairman niini si Gobernador Davide. Matud ni Monticlar, daghan ang taha sa task force, usa na ini ang plano ni Davide nga itugyan sa BGMP ang pagdumala sa CPDRC. In fact, ang pinaka urgent ani is gitun-an magud sa governor ang pag dili necessarily transfer but if possible dunay shared jurisdiction sa BGMP. Oo. So apil na nasa ilang tahas. In fact, apil pa gani ang pag-audit, ang pag-assess sa internal rules diha sa CPDRC if needed, if dunay recommendation nga makuha ang task force nga mas proper gid siya na i-turn over dito sa BGMP, tunan sa gobernador, then lihokon. Giklaro hinuon ni Monticlar, kutob lang sa usa ka buwan ang task force human makaduso og rekomendasyon ngadto sa gobernador. Apilon sab sa task force ang pagtuon sa kun nganong nakasulod ang gidili nga mga butang lakip na sa gidli nga drugas sulod sa jail. Karong adlaw na lang sab kutob ang acting warden Romeo Manansala human niduso sa iyang resignation letter ni Gobernador Davide. Matud ni Monticlar, wala pa nilutaw pangan nga ikapuli ni Manansala ug magsilbing warden sa CPDRC ang gobernador. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Matag barangay sa Sugbo, sangkapan sa mga doktor, nurses o mga paramedics aron duna na kini katakos sa pagtubag sa mga emergencies. Kinig aksyon ni Ryan Sarote. Ang barangay Mabulo sa Dakbayan sa Sugbo ang giilang nga high risk area tungod sa grabe nga pagbaha. Himuon kini nga pilot area sa Barangay Based Emergency Medical Response Unit sa siyudad. Beneficiary ang Mabulo sa proyekto na gigastuan sa Dakbayan sa Haarlem Mermer, Netherlands, nga sister city sa siyudad sukad pa niya itong 1990. Butangan ang barangay og mga trained paramedics og equipment. 18 ka mga paramedics gitrained sa ERUF sa kantidad nga 20,000 pesos matag-usa. Palambuon usab sa City Hall ang Mabulo Barangay Health Center aron makadawat og mga emergency cases. Maglakip kini sa paghayog mga doktor, nurses, og mga midwife nga mo-operate og 24 oras. We're trying to avoid people going upstream. We're trying to avoid people all ending up in CCMC. Plano sa Cebu City Disaster Office nga himuon kini sa tanang barangay aron andam ang matag barangay sa pag-responde sa emerensiya. Dunay 47 ka mga ambulansya ang Dakbayan sa Sugbo, apan pipila ni ini di na gyud magamit og way igong trained personnel nga mudala. Gisugdan na usab pag-upgrade ang mga ambulansya og pag-train sa mga paramedics nga mudalan ini. Tumong sa proyekto nga maminusan ang pagdasa sa mga emergency cases sa CCMC nga naghuot na sa mga pasyente. Even if the emergency is simple, not critical, ilantan, sakitstian, because of the presence of the ambulance, it would immediately bring the patient to CCMC. What happened is it adds the congestion to CCMC. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. DOH, mibutyag nga anaana sa ikaupat o ikalima nga pwesto ang Central Visayas kung kaso sa dengue ang hisgutan. Sukad January 1 hantud
August 13 karong tuiga, miabot na og 9,372 ang kaso sa dengue nga adunay 81 ka mga patay sa tibuok rehiyon. Gibutyag ni Dr. Ronald Harvick Buscato, midaghan na ang dengue virus ug mikatag na kini rason sa pagsaka sa ihap. Naedukar na sab matud pa ang publiko nga kung dunay simptomas sa dengue, mudangop dayon sila sa mga rural health centers. Ang DOH nagpahinumdum nga di kalimtan ang 4 o'clock habit. Ining higayuna, giawhag ang publiko sa pagpangita ug pagguba sa mga pwedeng puy-an sa mga lamok aron malikay sa maong sakit. Endemic naman sa Region 7, so kung naganihilanat nga 2 to 3 days, amo gyung ipa-consider ang dengue. So if mubutang, if mo suspect og dengue, if a patient kay suspect og dengue, apil man guna siya sa atong census. So mo nang siguro usa sad na sa mga COMELEC nagpahinumdom sa mga buot mudagan sa SK elections nga sutaon una kung dunay paryante nga naghupot karon og position sa gobyerno. Kinihuman istriktong ipatuman na ang anti-political dynasty provision karong piniliay. Si Jinky Rosit sa report. Istrikto na nga ipatuman sa Commission on Election ang anti-political dynasty provision sa SK Reform Act of 2015 sa umaabot nga SK election karong buwan sa Oktubre. Matud sa COMELEC Regional Office, girequire na ang mga kandidato sa pagka-SK nga isukip sa ilang certificates of candidacy kung doon na sila'y kabanay sa public service hangtod sa second degree of consanguinity o affinity. Ang bisan unsang misrepresentation, mahimong rason aron ma-disqualify ang kandidato gawas sa pagpasaka kaniya o kasong perjury. Incumbent officials, public officials, mga elective officials sa local, saka national. So hindi lang yun kay chairman, talagang nasa batas yun at talagang ipinagbabawal yun ng bagong batas sa SK. Gihulagway sa COMELEC nga kining maong lakang magpapanaunya sa political dynasty sa gobyerno sa di pa ang Kongreso mupasar og anti-dynasty legislation. Busa awhag ni Olanyo sa mga buot mudagan sa SK nga sutaon una og maayo kung nakapasar sila sa maong rekisitos. Tingnan niyo yung relationship niyo with incumbent elective officials kasi baka masaya lang yung pagtakbo. So be sure na wala kayong relative within second degree sa mga local elective officials saka national elective officials. Mas maayo matud pa sa COMELEC kung ang nag-serve ng mga magtutudlo sa milabayng May elections, maurasab ang magsilbi karong Oktubre arong di na ipaubos sa taas nga training ang mga maestra. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Aduna na'y duha ka mga speedboats ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Kapitolyo. Ilang napalit sa kandidat nga 7 milyones pesos gikan sa Disaster Fund sa Kapitolyo. Matud ni Julius Regner nga ang speedboats giorder niadtong miaging tuig. Usa ka speedboat ilahang ihatag ngadto sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force samtang ang usa gamiton alang sa pagdala og mga pasyente gikan sa isla sa Camotes nga ni sa Dakbayan sa Sugbo. Ani para ni sa anti-illegal fishing ng task force, no. Aren ang usa gamiton sa PDRRMO. Pero kini sa mo dili ra ni ingon gamiton mo dunay bagyo, no. Kay usa sa target ni GOM nganong nag-purchase ta ani is ano man pwede ni ato ni nato sila standby sa Hagnaya o Danao. Okay. Kay if ever dunay patient from the island like Camotes Island o Bantayan Island, pwede sa ni siya masakyan sa pasyente dere. So mo na maogi for usa ka pagi na embargo sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. Kinigaksyon na ni Ray Pasaporte. Gihabwa gikan sa banyera sa mga sakop sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa probinsya, kining stingray o pagi. Matud sa pangu sa Task Force Lindon Ruiz, pasado alas 11 kagabi, nipahigayon silag operasyon nga gitawag nilag market denial sa barangay Kutkot sa lungsod sa Liloan. Tanang mga truck gikarga gikan sa amihanang bahin sa probinsya nga gidudahang gikargahan og isda ilang gipara. Suma ni Ruiz na timingan nila ang usa ka truck nga nagtumod og isda sa Pasil. Ilang nakit-an ang pagi nga gitabunan sa mga banyera hinungdan ilaha kining gisakmit kay usa ka endangered species. Kuan ta sila? Nakamatngon na sila karon nga kuan ta seryoso ta sa atong kampanya. So naghimo sa sila mga pamagi nga di sa namo sila ma kuan. So amo nang i-counter, amo nag
tagsa-tagsaon kung pwede. Pero ang uban god ka yung makakita mo sa mga vans nga moagi dagko kayo. So kailangan na mo nga manami maayo nga informasyon sa among mga assets dito sa probinsya. Ilang nasayran nga gikan ang pagi sa isla sa Lipayran nga sakop sa lungsod sa Bantayan. Mga mayroong kuan taga no cook may hook niya, may paon nilagyan nila ng tulad ng mga pusit. So always moving na siya underwater no. So makita siya sa sama ana kay kana sila murag mga predator na sa dagat no. Gutom kay na sila. So ang tanang mga gutom yon musaka sa tunga-tunga ng atong bottom sa dagat o manginaon sila. Matud ni Ruiz, daghan silang nadawat nga reports nagpadayon ang illegal nga paagi sa panagat sa isla. Ila kining hatagan og seryosong pagtagad sa musunod nga mga adlaw human usab sila nagkaistorya sa mayor sa lungsod. Gibanak-banang mukabat sa 50 kilos ang gibug-aton sa pagi nga mukantidad dulan 5,000 pesos base sa tag 120 ang kilo niini diha sa Pasil. Matud ni Ruiz, ilahang ilubong ang pagi nga naila na nga himuong larang diha sa Pasil area. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Sa atong Aksyon Showbiz karong hapon, aprobado na ni Mami Carmen ang relasyon sa anak ni ining si kapatid Jasmine Curtis Smith sa non-showbiz boyfriend ni ining nga si Jeff Ortega. Gipaambit sab sa inahan sa aktres nga gaan ang iyang buot ug nakaoyon siya sa mga espesyal nga lalaki sa kinabuhi sa iyang anak karon. Ania ang report. Kinihuman mahinabi si Mami Carmen sa mga entertainment press sa kauluhan karong bag-o lang. Sa dihang gipangutana siya sa mga press kung aprobado ba niya ang relasyong Jasmine ug Jeff, dakong oo ang iyang tubag. Gani matod pa, nagkabaton ug gayunan nga magkabanding si Mami Carmen ug Jeff sa dihang nagbakasyon sila sa La Union sa nakalabang mga adlaw. Mismong si Jasmine pa ang nag-share sa Instagram sa pictures sa iyang boyfriend o ba ng iyang inahan nga nagpatudlo og surfing sa kadagatan. Gipaambit sab ni Jasmine nga sila lang ang nag-organisa sa moong bakasyon. Nga mao'y nagsilbing bonding time nilang Jasmine og sayang inahan bag umubalik ang iyang mami sa Australia. Dugang pa sa mami ni Jasmine nga nalingaw siya og gikalipay niya ang moong bakasyon. Alang sa walay karapusang mga chika, umalik ko ninyo matang alas 7:30 sa Buntag, weekday sa Radio JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Quatsera, mga toward of the gay, nagkanayon. Ang batang biglang bumabait, siguro may kailangan. Ang shotang biglang lumalambing, malamang may nagawang kasalanan. Agay! Have a good weekend, everyone. Mga ugmaw ka to ang balita sa Aksyon Bisaya. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon at konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan nasa, bisan kanus-a kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!